Tak na. Yati kambal muna ka. Garak kay kapatipi-tipi. Pagkahadagi karon lanton gi ka na ako. Tasar gi ka na ako ron. Sige lang sa tak na nusam ni mga kaubanan ni mga atras manong unang. Sige kung tabag lanat. Brad. Sige. Brad, Sige lang sa tak. Brad. Oh. Kanang Sige. asa na to Lanton na to balay ni. ani ni Kuan ni Pre. Jobert. Hapit na maapsan no. Hapit na. Sige. Lang sa tak. Brad. Usang talawa na po Brad. kayo mga kaubanan ning. Brad, Oh. Sige. asa nang balay ni Kuan hani ba Jobert? True. Hapit na maapsan. Sige. Sige lanat. Brad, Lanton na to ni. Maila man ning. Brad. Kagaraan ng balmungunan ni Ron. Sige. Brad. Tara, hapit na. Sige. Brad! Oy! Unsa man anong sigit magka? Sorry kanang asa lagi nang balay ni Kuan hani ni Jobert. Sumala ni mo, gulang naman ka? Yati pa, sigit-sagit pa kang kita kang gadula ko ane, bro kag si Kinsa. Sorry Brad, wa bito na ko gituyo. Ang ako arba nga mangutana ra unta ko. Ah, inay ni mo Roy. Kanang asa bito nang balay ni Jobert, Brad? Naa sa tower. Tower. Asa man dapit ang tawira, Brad? Ah, basta kay silingan og minions, mao na. Minions. Asa yung minions? Makakita kag minions sa tong unahan, diha nagapuyo nang gipangita nimong si Juhed. Dili Johed, Brad. Jobert. Ah, bisag Kinsa pa ng pangalana, basta kay pawa na. Kuan Brad kanang tinarong na mo unta nako ang pangutana gikan na mo kuha tong unahan ko ganihara ko nilakaw si pangutana ng mga tao ni ana magud pud nga diri ko no dapita ga puyo si Jobert wala po ko kabalog asag yung balaya. Og karon mga kok before natin continue nga video kailan naman siguro mo ni Jeric Barrerano aka Super Jake kani mo Super Jake start niya siyang YouTube channel 2 years ago og daghan na yun siya subscribers og karon ga kadaghan pag yun sa iyang mga YouTube channel ipakita niya ang iyang mga silent businesses bitaw no usa na ani ang trading og investment ang kanimang good siya ga-focus siya sa trading banggod no depan sa akong paglantaw sa iyang YouTube channel naagid siya knowledge bitaw no na siya idea with regards to trading manggod no so kung gusto mo makabalo pertaining sa trading bitaw no og investment follow i-subscribe iyang YouTube channel day no or pwede pud i-click ninyo ng link in the description below or sa pin comment bitaw na i-visit niyo i-click ninyo. Mo kapag kaayo nimo sa kadagan kayong tawo nga nako pa may kamangutana. Dili Brad kay kuan kanang ikaw ra man gud pud ako nakitang tawo dire Brad. Hay ka. Aron mo hawak ka mag-undang og sinamok. Gikan na ani lakaw kag mga pulo kametros pa ingon hadto. Kita ka nang naibalay Oo. Dayong unahan ana na itubo. Kanang yelo? Kanang ilo nga tubo. Pag abot nimo haadto iparok imo ulo anang tubo. Ay, mama iparok ko ng ulo ang tubo. Kay gahi magkag-ulo, ginagag eg sinamok. Oh. Sorry kay Brad, maris ako. Nakaw. Sinsya. Oh, Brad, may buntag. Buntag ko. Kanang kuan tuod. Asa to nang balay ni kuan hani ni Jobert? Jubert. Jobert yun ilado man guna dre. Ayaw ko ignang katong pudagan ng mamalaktulay. Oh, si Jobert maktulay kanang asa ang balay. Mamandi ayon sa tuyo nimo. Kuan na lagi ko ipapapto lagi, Brad. Nah. Diya. Kinsa po'y pangalan ana? Kuan kanang ay rabeg sa haba ha. Buyaks. Bidats. Pagklaro pag tinanong sila Brad kay buyak sa akong pangalan. Ha? Buyak sa akong pangalan? Aw. Pareha di mo pangalan anak ko ipabarang. Nan? Ug mamaw nang kalakya di sa kusigtugan nimo kasang balay ng Jubert. Baya, mamang dili. Unsa mo dili abot og kanang pareha mo pangalan anak ko ipabarang? Buing ka nang ug ako hindutan anang pagpabarang nimo kay pahamig ngalan. Baya, dili ba siguro na ingon ana. Unsa man dayo i-apelyido nang buyaks nang ipabarang nimo di ay? Aw, wala po nung ko kabalo atong apelyido niya pero kanang pangalan nakabalo gyud kong Buyaks. Nan? Wa gani ka kabalo kung si apelyido na imong ipabarang? Nan ug matong nang nakon amo tugaw. Di mo akong kamatian na og Matay, dili ba po siguro ingon anak pagpaagi na pinaagi ras ngalan, mamatay nang maipabarang, di ba po siguro. oh, dili pud noon pero ug ako'y matungnan. May nang manigurado kay Pero kanang pagpabarang ni Jobert, unsa man day kinahanglan o sa ibarang ng tawo di ay? kana si Jubert ang iyang kinahanglan sa tawo nga iyang barangon. Kuko, laway, buhok, ihe, ug tae, usa po na apil po na. Giatay.
Wala ra ba ko'y nadala bisag isaan ang imong gipangisgot? Nan, unsa man na imong gidala? Kuan ka ng bulbul raman eh. Bulbul ni Buyaks? O, maura kong dala, bulbul ni Boyax. Pwede ba ka na? Matay, di sa pong kakapangibot anang bulbula, Roy. Ay naman, ni Boyax. Ikaw gaibot, ana? Dili, iyang amigo nga babae mo ikaibot. Matay, pagklaro, bida kay basig ako ng bulbul. Buang, dili biya po, di biya po ni imo ah. O kabahig, bulbul, pwede rin na kay buhok naman naghapon. O, dayon, kanang asa man gid ng balay ni Jobert ang dapita di ay. Kana manggod si Jubert, lisod kay nahingkit anong tawo. Di na dahil hingkit anong mga tawo. Mura nagdiliingon na to, lisod kay pangitaon. O, di ako di atuon silang balay. Asa man dapita? Bisan pag imo nang adtuon si Jubert sa ilang balay, hinggabi na lamang kag pangayuhad to. Wadyo kay makita og madungog nga tawo to. Ha? Mano pod? Kana manggod si Jubert, kung makabalo siya nga ikaw na kay kinahanglan niya, siya mismo mapakita nimo dito.